Oh, daras Dave, oh. Len, daras Dave, Len, oh. Oh. Ano mas pero ni kay ag tunga-tungaon. Tipid daw ang kahoy. Tipid ka ajo. Di man ta katarong diri kuan. Mga model. Kau kawai mana? Kawai Leonard ba? Anak kemat. Nang habulak. Saan ang buuan mo ding? Doon pa rin, no? Oh. Pag nga ding. Kuga sa kagbuto ko. Ating DPWH amot mo na naghawan. Pakjaw man siguro ng DPWH.